ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og pagtuo. Lingiyay mong tupad ing na makasod nakakaglangit na makasod na. Og na kay pagtuo makasulod gyud. Kay wa tay pagtuo wa man makasod kay mao man ay first requirements Ginoo. Mao na gihulagway ni Kristo unsa maning pagtuo nga makapaabli gyud sa kasing-kasing sa Ginoo aron ihatag niya ang atong pangayoon. Mao ni ang pagtuo sa senturyon kaning Roman official. Dili man ni siya ganing sakop sa mga Hudiyo, gani sila mo'y gikalagutan sa mga Hudiyo, niya si Kristo usa ka Hudiyo. Pero ang Romanhon nga opisyal, ang senturyon, nagpakiluoy kaniya og pruiba sa iyang pagpaubos o sa iyang pagtuo, niingon siya, dili ko angayan mopasaka nimo sa akong balay. Kanabang pag-angkon sa kamatuoran, di man siya Hudiyo, so dili siya angayan nga mopasaka sa iyang balay. Kay ang mga Hudiyo sa una kusog kay na sila anang gitawag og exclusive religion or exclusivity sa ilang pagtuo. Nga di sila gusto nga ma-contaminated sila sa gitawag nilang mga hintil or mga pagano, munang di gina sila makig-associate sa mga dili magtotoo. O mo tong senturyon iya sa nang gidawat. Lingiyay mong tupad. Inamudawat bakas imong sala. Inamudawat kas imong sa. Kita kusog kay mo justify magpakaron ingnon gyud nga angayan tang mobarog at tubangas Ginoo. Kusog kay tang modiktar Ginoo in town, ayuha ko Ginoo ihatag in town ni. Niyag magkalisod-lisod na kita mo ingon Ginoo unsa man tayo nabuhat nako nga imo makong giingon ani. Nya naidaghan kay sa wa gyud ang kuna, siging libak, siging pamakak, siging pangasaba, siging yaw-yaw, siging sinasina anang mga colors buhok, sinasina anang mga badli sa kilay, sinasina anang mga colors naong, mga isulob. Nya di gyud mo angkon nga naa siya isa. Ang senturyon ni angkon dili ko angayan. Mo na first nga pagtuong tinud-anay. Kamautang mo angkon nga wa tay gibuhat nga dili makita sa Ginoo. Mutuo ta na God is all knowing. Mao bitaw nga diri sa unang pagbasa niingon mangadto ta sa bukid sa Ginoo kay iya tang tudluan pasubayon ta niya sa dalan. Pasabot ang Ginoo ray nahibaw sa future kay all knowing man siya. Ang past, present, future determinado na niya. Mo na kun unsay iyang isulti nato nga moy atong subayon, it leads to bright future. Nay mo ingon ako dinhi pader, pwede ko magpabunyag og usab nako ngano man gubot kay akong kinabuhi pader, gubot kay tanan nako nabunyagan na ka human na pader. Nya ngano mapabunyag magag-usab aron do na koy bag-ong sinugdanan. Nako dili oy ug hain karon nagbarog animal kay kakaron paminaos Ginoo. Paminaos Ginoo, ilid ra kaniya pado ngadto sa dalan nga tarong, di na ka mo balik ngadto sinugdanan. Kay haron kuno inig bunyag cleansing kuno ba? Cleansing kay baptism cleanses everything baya na siya sa tanan atong sala. Past, original o personal sins. Oy, magpabunyag manung siya usab nako dili na ang kuna usa nga ikaw nakasa nya paminaw dayon sa Ginoo nya subay sa iyang dalan kana. Ikaduha niingon ang senturyon, Lord sugo ako kay ako musugo sa akong sundao mutuman man siya inigingon ako lakaw dito lakaw siya ngari diri moari sad siya sugo ako ug motuog yun ko nga kun imo kong sugoon
mahitabo gyud ang akong gipangayo. Magpasugo. Di ko na lingay mong tupad na di ka supakiro, na di ka magsupak-supak. Naipipila ninyo, yung ako lingi, adik yun, mulingi. Gaana lang ay, nga naman, masinupakon. Reklamadon, say palingi, say palingi. Ana ba, di ba? Ingon ana man ta. O di ta kauyon, di man kita mubuhat, pero ang kuan, ang senturyon, officer siya, niingon, sugua lang ko Lord, bisag unsay mong isulti, kay bawo yung ko nga, makaipikto gina sa akong gipangayo, magpasugo ta, dili kay magsigig panugo sa Ginoo. Kita kasagaran na ba nato magsigampo sigig panugo sa Ginoo, naanad na lang kita ana pagkahinugo. Ako yung gihangyo sa Ginoo kada misa, Lord unsay akong buhaton, sugua lang kog unsay akong isulti. Dili na ko magpreparar pag magsuwat-suwat ko, magsuwat pa kog unsay akong ihumili. Sorry ha sa ako mga professor sa homiletics, pero mamalandong ko, human moingon ko, Lord, sugua lang kog unsay akong isulti. Nya usahay ang akong gisulti, sakit para sa mga maminaw, di ba? Masakitan mo no? Nya say usahay ang akong gisulti, makalagot sa akong mga gisultihan. Iguman akong sulti, mura sa kong kulbaan. Agoy, nga nung nasulti man to nako. Pero maingon din ko, Lord, ikaw ba yung nagsugo nako at tong sulti? Nga maingon din Ginoo, ayaw nagkabalaka. Total, mamatay raman gyapon ka. Nako, aw bitaw no? Nung nagsugoon ko sa Ginoo pagpabaligyag slat, baligya gidayon. Di na ko hinay making halin, Lord. Ayaw nagsupak diha, baligya lang na kay mamalit aning nanimba. Ay, bahala kanang tanang namina way mo palit, sige lang yung baligya. Kita kanang naa diha sa mga malls, magbagting pamangay na sila, nya magsigig ingon, diri na, kuan wa man gani muduol ana nila, ikaw pa ba nga naagi maminaw nimo? Di ba na maginaminaw kani di arong nanimba, wa di mo minaw nako. Nya nakadungog mo nga sige patag pamaligyag slat. Sige ako mong baligyaan na tanaw na itong muhalin ba ni. Ang atong SBF dag para taon ni sa itong kumbinto napatay 15,016 ka slots nga available, halinonon panitag 500 pesos per slot. Akong hangyo ninyo mga igsoon, gikan karon hangtod sa December 25, pinaskuhan lang nato ni San Vicente Ferrer, kay San Vicente man param ni sa tong kumbento, pinaskuhan lang, bisag nakapalit na mo, gahini ninyo usa lang ka slot gikan karon hangtod December 25, 500 pesos. Magtigom tag at least 500 pesos para atong ipalit og slot. Hilingay mong tupad. Ing na agree, disagree. Ing na agree ka, disagree. Usa lang. Nga lang, kutob karong December 25, aron kining 15,000 ka slots, din asa ni maabutan sunod tuig, ato na sa ning hotdon. Kana, di ko mauwaw musulti ana, kay gisugo ko sa Ginoo, pinaagi ni San Vicente Ferrer. O niya, kung gusto mong challenge, na ani 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 333 ka 16 slot challenge. Nya sa atong CTU katong atong itukod og balay, nakahimo naman tag mga unom ka balay, 55 na lay kuwang kay 61 may atong tukuron. Sige patarog padayog tukod. Ang atong halin niabot na sa CTU niabot nag 60,385 ka slots. Naanalay, jutay na lang kayo, 9,615 ka slots na lang ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Akong ihangyo ninyo, kay murag mao ni gisugos Ginoo, hotdon tanig palit karong si Manaha. Di jud mo kagahin gikan karon hangtod karong birthday ni Mama Mary. December 8 mang birthday, pista ni Mama Mary as Immaculate Conception.
Pero i-celebrate siya sa December 9, dili na December 8 ang pista sa Immaculate Conception sa ato karong simbahan kay naigo man og second Sunday of Advent. So adto na siya sa kanang obligation gyapon ni siya, holiday of obligation, December 9. Magmisa gyapon ta dinhi og daghang misa, bahalag way manimba. So kutob lang sa birthday ni Mama Mary, 100 pesos lang. Okay na ninyo? Agree, disagree? Sige, palit dayon. Open naman akong GCash. Open na sad ang GCash ni Brad Bernardo or Brad Loloy. Open na sad ang GCash ni kaning ato ba dining official GCash accounts ba? GCash ni Remedios Ocaba, Mr. Remy, o ni Hinara Laborte, o atong finance nga treasurer. Mao na nga open na, pila ra may pag-send og 100 oy ana GCash. Mao na hurot na ni. Ako lang ning gisulti kay dunay kalipay sa atong kasing-kasing basta magsunod ta sugo sa Ginoo. Kana bang magpasugo ta? Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain man ang balay sa Ginoo, mga igsoon, anaa sa labing ubos. Naas labing ubos, wa diri sa mga labing taas. Mao na nakakita sa balay sa Ginoo ang senturyon diha sa iyang sulugoon nga nagmasakiton. Di ba ningon si Kristo, I was sick and you care for me. Nagmasakiton ang iyang sulugoon, didto nakita sa senturyon ang Ginoo. Muna iampo nato nga atong kasing-kasing makakita unta kining atong pagpangtukod og mga balay, ato ning paningkamot nga makita nato ang Ginoo. Kamong nipalit og CTUMM, kita sad mo Ginoo. Karon ang ato mga politicians, ato mga leaders, atong nasod nagsigig lalis dito sa Senate, diri sa Congress, diha sa executive branch, diri sa atong judiciary, sige sila glalis. Pero wa gyud ambot pila ka kabuk nila ang naglalis unsaon paghimog mga balay ang mga kabus. Unsaon paghatag og trabaho kining wa nay mga trabaho. Unsaon pagsumpo kining drugas nga mingkuyanap na sad ug daghan na kaayo karon ang naapektahan. Unsaon pagsulbad kining mga balay, mga lugar nga sige lang lunop, siging landslide, nga grabe na kaayog kadaot sa atong infrastructures, sa atong mga kaigsuunan o sa ilang mga agricultural nga mga panginabuhi. Wa kay ko kadungog paana nga naglalis sila. Muna iyampo nato kining atong mga leaders, mga political leaders nga mo'y nagkupot sa atong kwarta, bahandi sa nasod, ila untang gamiton sama sa senturyon. Magampo unta sila sa Ginoo, muhapa unta sila ngadto sa Ginoo, magpatudlo unta sila sa pamaagi sa Ginoo. Unsaon pag-atiman ang ilang mga taong gialagaran, ang mga tao nga ilang gi-take oath to serve, to protect, and to develop niining mga tao, katawhan na Pilipino dinhi og sa abroad. Ana unta last na lang lingi sa imong tupad ing na mutabang ka sa inyong silingan, na mutabang ka. Kay ako moingon magyud ko, wa magiusa nato nga way silingan nga naglisod. Naa man gyud ako nasa koy daghan. Kamo nga naong ninyo lisod naman gani daan. So naagid mo yung mga silingan nga mas lisod pa ninyo. Mutabang mo o maghinanaw lang. Mo na dili na lang tamo sige tulisok aning ato mga politicians nga wa gyud pakabana
daygo nato ang ato mga politicians kanaama sa giuban nga nagsigig yung tabang ngadtos uban hilom lang, way suwat-suwat, way publish pero daghan nila nga magsigig yun og hunahuna las kaugalingon. Ang senturyon naghunahuna sa iyang sulugoon og nagpakasulugoon sa Ginoo. Kita sa dunta mahimo sa tang sulugoon sa Ginoo og moalagad sa atong isig katao.